Punta dos payag. Oh, plate oh. Ano? Ano kayo ba ang ay pasahero? Uy, nako! Takuan sa Adiaray. Gara ko to. Sakay ng Matio Mamios. Ito, balay mata, plitira ko ha. Balay ba? Oo. Plitira ko niyo. Bugas ako anay habog na kayong kuwan na papaskitan. Nabugan na. Ha? Nabugan. Di na mabot sa kuwan sa? Ay, sobra. Dada. Aka ng ring. Usbo na po ng ring. Masbon. Ah. Oh, benda ko man natutano. Ha? Magbako na na eh. Aka nang ato pa na, di pa na malihok. Alas na na. Ha? Alas na. Kakit sa mali ng sa baskitan. Kita ba yung project? Kanang kabel na sa ko. Sana na. Aka nang sa baskitan. Maria. Sa baryo na na. Maria lagi sa sana. Tete. Abot na dos payag. Oh, plate oh. Ano? Ano kayo ba ang ay pasahero? Tiyot naman. Maong nihit pasahero. Umpay, bagyo to kayo. Kiyot pito kayo. Tigo man sa tigo man. Guman ta. 520. Kiyot kayo sa. Ako na po sabot. Tigo man sa nagwan. Sino man sa rito? Hindi ano na.